kanang napulo ani kasungay dinihog kani pinahiran kanaglana ni Kristo. Si Kristo ang magdihog ana, dili kay si Kristo moadtos Malacañang then ibutar pastilan in town ng mga tawhana. Diun sa nila pagtuo. Diun sa kanila paghuna-huna nga ilamang gi tuuhan nga si Kristo dadon sa Malacañang pinaagi og butar. No? Dili kana tinuod kay si Kristo hari na daan. Wala pa mahimugso hari na daan si Kristo. Mga igsoon, ako na usab nga ihatag kani sa lain nga mamumulong. Una si Cardinal Carlos Macaraya. Daghang kayong salamat Master Ginito Gabuluyabo nga mao kini ang tinuod nga makatukod aning gobyerno sa Dios karong 2034. Uban sa iyahang 12 ka mga apostoles. Akong gipasidunggan ang ato mga kaigsuonan dinha sa gibilin ni Mahalahari. Tanan gyud tanan. Atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte uban sa iyahang senador na 24 o ang mga opisyal sa tibok Pilipinas nga nagpalibot kaniya nga makahibalo muhimo og pagmalasakit sa mga kabos. Ako mag-ingon kaninyo nga karong 2026 dunay pagkahimuon nga bautismo sa tinuod nga John the Baptist ngadto kang Kristo aron matuman ang pagmantala niya sa pito ka tuig nga sa pagsinggit sa gobyerno sa Dios dinhi sa Pilipinas uban si Andusi ka mga tinunan. Paghuman niya na imong idugang sa 2026 mahimo din siya 2033 nga pag-abot sa 34 mao pa ni uno sa pagtukod sa gitawag og gingharian sa mga saserdote og di Kristo nga matupa mao kana ang pasudlan sa tanang mga tao aron sila maluwas. Daghang salamat sa inyong pagpamati. Ako si Carlos Bakaling Macaraya, Carlos Bakaling Buenaventura nga mao gid kini ang tinuod nako kabansagon. Nahimugso ako didto sa Lindungan, Balimbing, Lanao del Norte. Daghang salamat sa inyong pagpakigubang kanamo. Sa ngalan sa among mahal magtutudlo, Master Ginito Gabuluyabo. Daghang salamat. Sige. Lain po. Okay, no? Mayong hapon katong tanan nila binagayod sa among mahal nga magtutudlo nga mo si Master Ginito Gabuluyabo sa iyang mga reyna. Maigsoon kini akong topic gamay ra ka mumutan tayo pero may tungod kini sa atong dagan sa panahon karon. Kay nagaingon diri ang unang panghimaraot milabay na tan-awa duha pa ka panghimaraot umabot. Mga igsoon unsa may atong nga buhaton aron kita malikay niini. Kay kun kita mag sa
pag patuo nga kita nagatuo kang Kristo paano wala kita magabuhat sa iyang ginapabuhat sa nato. Ang iro nga ang Wala signal. na kita mahimo. Sa atong basahon ang Ezekiel 18:21 nga nagaingon, apan kung ang dautan motalikod gikan sa tanan niyang mga sala nga iyang nahimo ug magabantay sa akong tanan nga kabalauran ug magabuhat ni anang nahisubay sa balaod ug matarong siya sapagkat tinuod mabuhi siya dili mamatay. Nan mga igsoon, kung wala kita nini ng mga kabalauran, malikay baka kita nining panghimaraot sa Ginoo. Kay siya nagaingon man sa Malakyas, nagaingon siya nga kamong gipanghimaraot uban sa panghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kining tibok nga nasod. Dad-an ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinaagi niini sulay ninyo ako aron o karon. Nagaingon si Diuba sa mga panon. Kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit o bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga walay dapit nga igong kataguan sa pagdawat niini. Mga igsoon, kung ang ingon niya din nililigsoon, kung kita dili magatuman, kung kita magatuman sa mga kabalauran, apan wala kita magatuman ni ingon niya nga kini ikapulo, yus ang Japon atong pagtuo kaniya. Kay muna giingon nga mabaw ang atong pagtuo. Kay dini man magsuon makita nato ang tinod nga kita nagadawat ni Kristo. O dili pod Ginoo maigsoon makita nini ang giingon nga atong pangalan makita basahon sa kinabuhi kun kita maghatag nining ikapulo. O karon maigsoon dili nako tason kina akong gisulti kay gamay ra man ang akong papik. Ako kani hatag sa akong kauban si Kardinal Benito Bilisa. Mayong hapon sa tanan, daghang salamat kanimo Kardinal Rogelito Dimuser. O sa dili man ako ipadayon kini akong tema, mangayo na akong katahuran sa among buhi nga Dios nga mao si Master Janito Gabuliyabo. Mayong hapon kanimo Master, uban sa imong pamilya. Ingon man sa akong mga kaubanan sa 12 gates sa everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Mayong hapon kanyong tanan. Labi na ni Cardinal Carlos Macaraya, mayong hapon usab. Mga igsoon, gamay lang ako ang ikapahayag kaninyo karon nga kini mao kining gobyerno sa Dios. Kinahanglan nato masabtan kining gobyerno. Kay mao man ni karon. No? Kanang gobyerno sa Dios. Kay kanang gobyerno sa Dios, aduna kini tulo ka factors nga mao kining kabalauran, tulo manon, ug mga sugo. Apan kini
karon nga panahona giyatakan kini sa mga katawhan. Kay daghan ang nagingon nga kaning kabalaoran sa Dios wala na. Subot ipasabot, free na ta karon, no? Free na bata nga mangawat. Free na bata karon sa pagbuhat o kadautan, no? So giyatakan usab kini o kining mga mga igsoon. Kaning gobyerno sa Dios magsugod kini sa duha ka bato. Na ngano man? Ngano magsugod man sa duha ka bato? Tungod kay ang bato sumala sa unang Korinto 10:4 nga silang tanan na nagpanginom sa bato. Tungod kay kaning bato si Kristo. Mao kana mga igsoon. Mao nga asa man nato makita kining duha ka bato karon? Walay lain kining samal og dapitan. Mao ning duha ka bato. Dinhi kana magsugod kanang gobyerno sa Dios. Tungod kay mao kining gobyerno sa Dios nga wala makagawas. Mao nga kung imong istoryahon atong unahon kining samal, magsugod kini sa panahon nga didto nagbuhat ang Dios og tao nga mao si Adan. Nga kini gitawag og Garden of Eden. No? Dinhi kana nagistorya ng Dios. Sa diha nga nakasala si Adan ni anang tuig 181. Nakasala sila. Si Adan og si Eva. Mga kining Garden of Eden nga mao kining Mesopotamia nahimo kining dulumtanan sa Dios. Kaning Mesopotamia. Nan kay nahimo man kining dulumtanan sa Dios. Wala na dinhi ang Dios tungod kay nakasala si Adan niadtong panahon na. Kay gisupak ni Adan ang balaod sa Dios nga gingon, makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy nga naa sa tanaman. Apan sa pag-ila sa maay dili ka mokaon niadtong bunga. Apan gisupak kadto ni Adan, mao nga nakasala. Mao nga gibalhin sa Dios nga nahimong panulondon kadtong Kanaan nga didto kini sa panahon ni Abraham. Kanaan munang yutang saad, no? Sa diha nga nagistorya ang Dios dinha. Niabot ang panahon nga ang ni sa Mesopotamia nga mao si Chusan Risatahim. Unya gibi naulipon ang mga Israelitas sulod lamang sa 8 ka tuig. Mao nga nining panahona adunay mga maghuhukom nga mao kadto si Otoniel, si Deborah, si Barak, si Gideon, no? Si Jair, si Jepti, si Elon, si Ibsan, si Abdul. Mao kadto ang mga maghuhukom nga nagpuli-puli sa Israel. No? Sa diha nga niabot ang panahon ani mga igsoon, ako na lang ning direct aron nga madali nato tungod kay atong oras doon na lang. Mao nga pag-abot sa panahon didto sa kinabuhi ni Hesus, nag-istorya ang Dios dinhi. Tungod kay si Hesus mao kini ang ika-60 kakaliwatan gikan sa panahon ni Adan. No? Mao nga si Hesus ingon, consumatum est, natapos
natapos na ang tanan. Kay siya ang katapusan, wala na'y sunod ni Hesus. Mao kana mga igsoon. Excuse me. Mao nga sa diha nga si Hesus ilansang siya sa cross ni anang tuig 29, no? Imedya. So wala pa siya gilansang dinha. Perting sukuan ni Hesus sa mga Hudyo. No? Suko kay siya. Unsa may giingon niya? Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios, gobyerno sa Dios, nga pagakwaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Sa ato pa mahimong Kristohanong pagtuo. Nan karon kay gihatag man sa usa ka nasod. Atong pangitaon asa man ang nasura kanang gingharian sa Dios nga gibalhin. Mga adunay panagna matud pa diha sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 15 nga nagaingon, busa himayaan ninyo ang Ginoo sa silangan. Bisan pa ngalan sa Ginoo ang Dios sa Israel didto sa mga pulo sa dagat. Muna mga gihatag man sa kanasog pangitao na to asang nasura. Pero kung imong basahon sa kasulatan, sumala sa unang Korinto 9:24 nga sa tanang managlumba usa lang ang makadawat og ganti. Na, no? Mao nga atong pangitaon mo silik kita og upat lamang kanasod nga anaa sa silangan. Kay ang unang kriteria kanimang kingdom of God, no? Gingharian sa Dios. Sunod, yutang saad. No. Sunod, kaning silangan. Ana. Mao nga silangan man. Unsang mga nasura nga una, Japan, Indonesia, Malaysia, o Pilipinas. So upat, ato kini silang palumbaon. Kung kinsa nilang upat ang makadaog sa kriteria nga gingon. Ang Japan silangan, Indonesia silangan, Malaysia silangan o Pilipinas silangan. Ikaduha, yutang saad. Mao nga ang Japan, wala dinhi sa Japan ihatag kanang gobyerno sa Dios. Wala. Indonesia, wala. Malaysia, wala. Pilipinas, naa. Ngano man, unsay prueba? Dr. Jose P. Rizal, no? Jose Protasio Rizal. Unsay iyang giingon? Mindanao is the land of promise. No, Mindanao is the land of promise. Sa to pa, yutang saad. So only Pilipinas kriteria nga land of promise. Karon, mga igsoon, anhi kita mag-focus sa Pilipinas. Ang Pilipinas adunay 7,641 ka mga pulo. No? Usa lang ihatagan nga mahimong Pinoy-anan sa Dios. Mao nga pangitao na to. Sumala sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 38 kung wala ko masayo nga nagaingon nga kining gingharian sa langit gisambingay kini sa tulo ka takos nga harina. No? Mao nga kining Pilipinas sa pagsabot na to, kung nakasabot mo, ang Pilipinas gibahin sa tulo ka bahin nga mao kanang Luzon, Visayas, o Mindanao. Tulo lang. Mao ni ang gipasabot sa kasulatan.
Mga kung imong kutan-on kining Luzon, Visayas, wala din higihatag ka ng land of promise, yutang saad. No? Wala din higod sa Mindanao. Mao nga mag-focus ta sa Mindanao. Kung asa sa Mindanao, tanang giingon, busa himayaan ninyo ang Ginoo sa silangan. Bisan pa ang ngalan sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, didto sa mga pulo sa dagat. Pulo sa dagat, mga igsoon. Mao nga ang Mindanao. Walay lain ang naa sa sentro sa Mindanao, nga naa sa silangan. Davao lamang, mga igsoon. No? Davao. Nangaron kay dili man ni pulo aning Davao. Sa to pa, imong pangitaon, unsang puloa nga naa sa Davao. Kung dili ka mo base sa panahon nga dito gibuhat sa Dios ang tao dito sa Gardens of Eden. Sumala sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 15. Mao nga pangitaa unsang puloa walay lain kaning samal. Ang samal nag-ingon. Samal is the only garden, no, garden city of the Philippines. No, is the only garden city of the Philippines. Mo na mga igsoon nga ang samal mao kini ang una sa bato nga gitumban sa amo ang magtutudlo nga mao si Master Ginito Gaboliyabo. Kino mga igsoon, dili na nako tas-on kay gamay namang oras. Sunod panahon na pod kining dapitan natong istoryahon. Akong ibalik sa mga magtutudlo nga mao si Master Ginito Gaboliyabo. No, salamat kayo, no? Og nga ato di ayong pangumustahon ang tanan natong mga kaigsuonan sa gingharian sa Dios o Kingdom of God nga gitukod sa atong mahal nga hari Pilimon Oriambonanza. Kay dili ako maulaw mosulti nga kaning utoka didto kani gihatag ni Dr. Jose Rizal. Kay kaning utok sa Dios gihatag niya didto ni Adan. Pagkasala ni Adan gibawi sa Dios nya gihatag didto ni Salomon. Wala ni ihatag ni pagkawala ni Salomon gihatag kani didto ni Hesus. Pagkawala ni Hesus gihatag kani didto ni Dr. Jose Rizal. Unya moisip din ka og 70 ka tuig maabot dayon ang 1931 nga didto matao si mahal nga hari nga gihatagan anang utoka mao nga sa tanang pangulo sa tibuok nga Pilipinas siya ang nakahimo sa pagsinggit nga kaning Pilipinas gihatagan sa gingharian sa Dios. Tungod kay ang iyang papel do na may utlanan sumala sa gisulti sa Dios kanako nga unta dili ako makatuo kay sa akong hunahuna ako sulugoon raman. Apan tungod lagi kay wa man tay mahimo kon pagbuot gyud sa labing gamhanan aning kalibutana. Mao nga igo na lang ako nga midawat sumala sa iyang gihatag dinhi kanako. Kay 3 times man nga iyang gihatag kanako sa ikatulo nako akong gidawat. Mao nga ako kani nga panlimbasugan nga matukod kaning gobyerno sa Dios nga ang target time mao ang 2033. Kaning gobyerno sa Dios saluhan kani sa tanang mga Kristiyanos. Dili lang kay usa ka pundok ang magtukod ani. Kay kanang gingharian sa Dios sugo kana sa tibuok nga Christianity. Mao nga ang tanan nga mga pundok nga nailalom sa pagtulunan nga Christianity, Kristiyanos, gisugo kana pagtukod aning gobyerno sa Dios. Mao nga maayong hapon sa atong mga igsuon sa Kingdom of God, diha labi na sa 24 ka mga leaders nga maoy gipialan sa atong
mahal nga hari Pilimon Oryambunansa. Hinaot ako nga magpadayon ang inyong kusog o kalig-on sa pagpanglantaw sa unahan nining buluhaton nga gisangon kanato sa Ginoo. Mayong hapon kaninyong tanan. Ako na po ning ihatag sa atong kauban nga si Cardinal Ed Pasanting. Daghang salamat no, Master. O sa dili pa ako mopadayon, ako mayo usag mayong adlaw kanino diha sa Semirara, Antique kay Bishop Arturo Amaba. Mayong hapon dia kanimo, Bishop ug sa imong tibuok nga pamilya. Ug sa Luzon, Visayas, Mindanao sa mga suki na muntik paminaw. Igo na lang ako sa inyo mga musta no. Kay nga among gibahin-bahin ako magaingon kaninyo may hapon kaninyong tanan. Cardinal Edi Remulyo Pasanting na dinhi sa Samal karon kauban sa among Master Genito Gabulayabo nga maoy nagatukod ining gobyerno sa Dios. Ang gobyerno sa Dios mga igsuon, ako yung ipahinumdom kaninyo. Basaha lang ninyo ang Exodo 19:6 og sabta. Kung dunay na nakahimo ni ana, ug dunay na kamoy nakitang nasod nga nahimong balaan, kana kay balaan man sa ato pag man video man Mani karon. 5 minutes pa na, 6 minutes. Ang gobyerno sa Dios mga igsuon, no? Inyong sugdon pagbasa sa Exodo 19:6 og sabta ninyo pag-ayo. Pinaman na apostropi diha. Ningon dito ang Dios, alang kanako kamo mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Ayon na lang pud niyo giapil na sumpay ana kay di na niyo masabtan. Kay ipasugilon man na. Dito man ni Moises ipasugilon. Subot pasabot nga kanang mga pulunga sa Dios mahitungod sa usa ka gingharian sa mga saserdote dito pa na sa panahon ni Moises. Nan karon kay kung gusto ta og kaluwasan, ato ka ng pangitaon. Kay wala pa man na matukod. Kay kung matukod na natukod na doon na untay usa ka nasod nga gidumala og mga saserdote. Gikan sa presidential office o presidential o nga office hantud sa barangay. Kung wala pa mo'y makita, atong tabangan og patindan sa Dios nga karon insakto na. Nga gitawag na og right time, right person, and right place. Mga igsuon, dungagan pa nato na og pamatuod. Sumala sa gisulti ni Apostol Pedro sa unang Pedro 2:9, usa ka piniling atong basahon. Atong basahon mga igsuon no, sa unang Pedro sa unang Pedro 2:9. Nya. Apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili. Hinumdumin ninyo pag-ayo nga ang kaliwatang pinili sa Dios atong tiwason. Kung kinsa ang kahugpungan sa mga saserdote. Harianong saserdote, kahugpungan sa mga harianong saserdote ay mga pinili. Gusto ka mo maapil sa pinili. Kinahanglan mahimo ka mong miyembro sa gingharian sa mga saserdote. Ang nasod nga balaan, ang kaliwat, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios mao ang mga kahugpungan sa harianong mga saserdote. Di man ini na pag-ayo. Ayaw mo pagpakabuta o pagpakabungol, mga igsuon. O gipamatud-an ka na ni Hesukristo sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 6 nga nagingon siya. Bulahan o balaan ang nakaambit sa nahaunang pagkabanhaw sa mga taong gahom sa pagbuot. Hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug uban kaniya maghari sa kalibo ka tuig. Nan karon kung dili ka
maapil sa piniling katawhan sa Dios. Kaya ang piniling katawhan sa Dios ang timailhan ana mga saserdote man. Dili ka makaapil sa usa ka libo ka tuig nga paghari ni Kristo. Bosa, mga igsoon, kanang tulo ka teksto nga akong ihatag kaninyo, dili na basta-basta. Pangitaon na ninyo kung nainasod nga nahimong balaan, kaya ang pagkabalaan sa usa ka nasod, pagkadumalahon og mga saserdote ang gobyerno. Ang gitawag dayon of divine government of God. Maura to, og di na mayong hapon kaniyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ako si Cardinal EDR Pasanting og ang akong cellphone number nga TM sa gusto nga makikistorya nako, makighusay nako, na ako'y gamay nga ikapaambit nimo na ninyo nga nakutlo namo, nga naambit namo diha dinhi ni Kristo. Bosa, tawag lang mo o text sa 09-225-123-679. Sa gustong magpamasahe, kung di pa mo nahadlok sa COVID, kay kaning masahe na mo, tambal man ni sa mga naapektuhan sa COVID. Tawag lang mo niya or mo text nako, may hapon kanyang tanan. Kung ibalik sa amo ang tutudlo. No, mga igsoon, no, natapos na ang atoang panahon. Ang atong panahon sa pag-live na to sa radyo humana. O ato kaning balikan kunya sa sunod na pod nga Domingo. Hinumdumi ninyo nga kaning gobyerno sa Dios, mga saserdote ang magdumalaan. Di mahimo sa Dios nga dili saserdote. Kanang pulo ka mga sungay nga magsugod sa 2034, saserdote kana. Nga gikan sa sulod aning atong pundok. No? Gikan sa sulod sa atong pundok, ari muguwa kanang saserdote. Kanang presidente ani, saserdote. Ang vice presidente, saserdote. Ang 12 kanang 24 ka mga senador, mga saserdote kana. Ang atong mga congressman, ang atong kaning governor, kaning mayor, down to barangay leader, hangtod sa purok leaders, mga saserdote kani. Nga usara ka huna-huna. Magsugod ni sa 2033 kay kung imong isipon kanang 2033 mao kanay ika-490 ka tuig gikan sa 1543. Kung mangutana ta unsa may kalambigitan sa 1543, kung muisip kag 2000, kay 2000 man ang kang Kristo nga sukod, ang uno ana mao ang negative 457 BC. Kung subayon nato ang istorya sa negative 457 BC, mao kadtoy pagpahiuli sa Jerusalem. Nga tuig sa pag-isip sa 490 ka tuig nga niana si Kristo nahimugso didto sa Israel. Mao nga doon na may 490 ka tuig ang Israel nga gihulat sa katawhan aron mapahiuli o aron mataw kadtong ilang manluluwas, gibalhin man kadtong ginghariana nga unta angay alang kang Hesukristo, gibalhin man sa nasod nga nahimong Kristiyanos, Pilipinas man ang nasod nga nahimong Kristiyanos, mao nga there is another 490 years. Aron muguwa pod si Kristo dinhi sa Pilipinas ni anang 490 maingon sa Israel. Sayon ra kayo, sayon ra. Busa kinahanglan mubalik ang istorya sa Jerusalem. Dili ang paglaglag kun dili ang pagpahiuli. Kay dili naman nato istoryahon tong paglaglag. Pagpahiuli naman mauman gani nga ang uno sa 490 nagsugod gyud sa negative 457 kay mauman toy sukod sa pagpahiuli. Nga niini si Zorobabel, si Jesua, og si Nehemias, og si Esdras. Motoy mga pinayalan didto. Tulo kadtong nanguli didto kay sunod naman si Nehemias.
Mao nga murepet kadto gahulat ang Dios og 2,000 ka tuig sumala sa Osea 6:2. Kay ining pagbalika karon ni Kristo, istoryahon ani Jerusalem man gihapon, pero bag-o na nga Jerusalem. Dili na ang daan. Ang daan mo'y napahiuli sa negative 457. Ang bag-o nga Jerusalem istoryahon sugod sa 50. Mo kanay mao nga kun inyong basahon sa bisan asang kasaysayan, ang Pilipinas gibunyagan na sa tuig 1543, 1542, dili 1544, kay dili man to maoy ika-2000 gikan sa kun 157 sa 2000 ni Kristo, ang answer ana 1543. Dili ako baka nga moingon kaninyo nga ang 1543 maoy ika-2 sa pagpahiuli sa mao nga ang 490 ka tuig sugod sa 1543 matapos sa 2033. Kanang 2033 mo kanay ika-2000 ka tuig nga kung wala papatya si Jesus sa 29, si Kristo mohari sa Jerusalem, kay maumanto didto ni anang wa pa matao si Jesus. Kung inyong basahon sa 26, kung kuhaon nimo ang 2000 sa 2026, ang mahabilin ana 26 AD, nga mao kanay pagsugod ni Jesus ug sangyaw human sa bautismo ni Juan Bautista. Mga dili ako maulaw, di ko mahadlok sa tibuok kalibutan nga unya sa 2026 dunay dakong reenactment sa bautismo anhi na mahitabo sa Pilipinas. Reenactment kay gasubli naman lang gud ni reenactment kani sa buhat ni Juan Bautista o sa buhat ni Jesus. Mo kana mga igsuon. Mao nga salamat sa tanan nato mga kaigsuonan dinhi sa Facebook. Ang ako lang nga kitang tanan magpasayloanay sa tanan nga mga comment dinha sa Facebook nga dili na angay alang sa mata sa katawhan. Magpasayloanay ang tanan nga na nagbangi diha sa Facebook kay kitang tanan usara kita og usara kitag misyon mao kaning pagpabarog sa gobyerno sa Dios. Busa timan ininyo nga kanang gobyerno sa Dios puro gid ni mga saserdote, dili ni matukod nga dili saserdote. Saserdote gyud kay sumala sa Exodo 19:6 kanang gingharian sa Dios, gingharian kana sa mga saserdote og si Kristo ana ang labaw nga saserdote. Mao nga ayaw kamo kalimot nga kining akong buhat karon pagpaambit sa utok ni Kristo kay kanang makaambit ana mo'y mabanhaw. Mayong hapon kaniyong tanan og mobalik kami sa maong takna og istasyon dinhi usab sa Facebook og magkita na usab kita sa sunod nga Domingo. Mayong hapon kaninyong tanan. Dili ayaw kamo kalimot nga magpasayloanay gyud ang tanan nga mga tao sa tibuok kalibutan. Pasayloanay kitang tanan.